Mayong adlaw mga bata. Ani anak pod ako si Teacher Sabina. Karong adlaw atong tun-an ang Mother Tongue Based Multilingual Education, Quarter 2, Module 7. Pag-ila sa metaphor o kamgiran sa kapahayan. Okay, mga bata, mamina og tarong aron makakaton kita. Okay, direksyon. Ilha ang metaphor nga gigamit sa pahayag pinaagi sa paghatag sa iyang kahulugan. Una, ang managsuon, iring o iro kung mag-away. Letter A, mahigalaon. Letter B, lisod sabton. Letter C, dili magkasinabot. O saktong tubag. Letter C, yes, dili magkasinabot. Okay, maanay saktong tubag na metaphor. Si tatay tigre kung masuko. Letter A, busog mo syagit. Letter B, isog. Letter C, mapailubon. Ang sa saktong tubag. Letter B, isog. Okay. Three, ang among trabahante sa bakery hulmigas kun mo trabaho. Letter A, kugihan. Letter B, tapulan. Letter C, mamaak. Ang saktong tubag. Letter A, kugihan. Okay, mga bata, di ba ang hulmigas arang jamo kakugihan? Number 5. Si Roberto isda sa dagat kung mulangoy. Letter A, hinay mulangoy. B, sudan. C, paspas mulangoy. Sa answer, letter C, paspas mulangoy. Di ba mga bata, ang isda, paspas mulangoy sa dagat. Okay. Sunod. 5. Tunok siya sa among pamilya. Letter A, isog. Letter B, badlungon. Letter C, tapulan. Okay, ang say answer? Letter B, badlungon. Okay. Unsa ang metaphor o kaamgiran? Okay. Figure of speech nga diretsong mokumparar sa tao, lugar, mananap, o butang sa laing kalidad. Apan kaamgid nga kinaiya. Okay, so mga bata, sayon sabton kung unsa ang metaphor. Diba, naghatag si teacher og mga pananglitan, moto'y pananglitan sa metaphor. Ilaing pananglitan mga bata, kabayo siyang mudagan. Sabot-pasabot sa metaphor, kusog siyang mudagan. Okay, so manay, pananglitan sa metaphor o kaamgiran. Okay, sayon ra kayo mga bata. Mga bata, anaatay laing buhaton karon. Okay, direksyon. Atong isgutan sa pagbalik ang mga pulong nga nagisgot o kinaiya sa tao. Isulat sa inyong papel ang check kung nagisgot o kinaiya sa tao o wrong kung dili. Okay, number 1, tindahan. 2, alisto. 3, kugihan. 4, buotan. 5, balay. 6, tapulan. 7, kamuti. 8, matinahoron. 9, karmeletos. And 10, malipayon. Okay. Tanaw nato kung insakto ba inyong tubag mga bata. So, number 1, wrong. Kay butang na siya mga bata. Di na kinaya sa tao. Number 2, check. Kay kinaiya sa tao, alisto, no? Sunod, 3, check. Yes, kay kinaiya sa tao. 4, check. Yes, kay kinaiya sa tao kun mga bata. Number 5, wrong. Kay balay, mata or butang. 6, check. Kay kinaiya sa tao. 7, wrong. Kay baon na siya mga bata. 8, isa na siya.
Check. Matinahuron kay kinaiya sa tao na. 9. Wrong. Kay butang na siya mga bata. And number 10 ay check. Kay malipayon mo nay kinaya sa tao. So daghan mo correct mga bata. So nakakatuna ka mo sa pag-ila sa pulo nga kinaiya or dili. Mga bata, ana pud kay laing buhaton. Direksyon. Ang matag pahayag adunay pulong nga gigamitan og metaphor o kaamgiran. Ilha kini o gingini. Buhata kini sa inyong papel. Okay, una. Anawag si tatay ni Rosalie apan ang iyahang tingog aso nga minglabay ra. Okay? Nanawag si tatay ni Rosalie apan ang iyang tingog aso nga milabay ra. Number 2, gibadlong ni Ramon si Danilo kay gahi og kamot si girag katulog. Gibadlong ni Ramon si Danilo kay gahi og kamot si girag katulog. Sunod. Number 3, si Alan kabayo kun mudagan. Si Alan kabayo kun mudagan. Number 4, nasuko si Mrs. Agoncillo kay ang tubag ni Ana ngit-ngit pa sa alkitran. Nasuko si Mrs. Agoncillo kay ang tubag ni Ana ngit-ngit pa sa alkitran. Number 5, ang bata maoy anghel sa pamilya. Ang bata maoy anghel sa pamilya. Okay, so mga bata, tanaw nato kung daghan ba kamog tubag. Arita sa inyong tubag mga bata sa number 1. Okay, nanawag si tatay ni Rosalie apan ang iyang tingog aso nga milabay ra. Number 2, ipadlong si Ramon ni Danilo kay ang kamot si girag katulog. Kung si answer sa number 1, aso nga minglabay ra. Di ba ang aso mga bata kalitrang mawala so hinay ang iyang tingog sa iyang tatay. Number 2, gahi og kamot. Okay, so kay pasabot ang gahi og kamot mga bata tapulan, no? Sunod. 3, si Alan kabayo kung mudagan. So, number 4, nasuko si Mrs. Agoncillo kay ang tubag ni Ana ngit-ngit pa sa alkitran. Number 5, ang bata maoy anghel sa pamilya. Kasi answer ka mga bata. So, rata sa number 3, mubalik ta. Okay, kabayo kumudagan. Meaning, si Alan kusog kaayo mudagan. So, number 4, ngit-ngit pa sa alkitran. Way klaro ang answer mga bata kay ngit-ngit pa sa alkitran. Way bot ipasabot. Number 5, anghel sa pamilya. So, meaning, naghatag og kalipay ang bata sa panimalay. So, mga bata, daghan mong answer. So, kabalo ko, daghan mong answer kay naminaw mo or nakasabot mo unsa ang metaphor. Mga bata, atong sulayan kung maka-answer ba ka mo mahitungod sa metaphor. Okay, direction. Ilha ang mga metaphor nga anaa sa kahon. Kumpletuha ang mga pahayag gamit aning mga metaphor sa kahon. Buhata kini sa inyong papel. Okay, di ay mga pananglitan mga bata sa metaphor. Mauna inyong piliyon ari sa kahon. Mantika, bugat og kamot. Usa ka kilometro. Nagkisdom, bula sa kalayo. Okay, so mga bata, magpili ka mo sa kahon sa inyong tubag. Mauna yung mga pananglitan sa metaphor. Number 1, labihan niyang sukua, blank ang iyang mga mata. Labihan niyang sukua, blank ang iyang mga mata. Number 2, si Susan, blank kun matulog. Number 2, si Susan, blank kun matulog. Number 3, dali rasiyang manapat, blank. Dali rasiyang manapat, blank. Number 4, si nanay kung mga saba, blank. Si nanay kung mga saba, blank. Number 5,
Pagkamatay sa iyang iro, blank iyang dagway. Pagkamatay sa iyang iro, blank iyang dagway. Okay, mga bata, tanaw na to, kinsak tubang inyong tubag. Okay, so number 1. Labihan niyang sukua, blank ang iyang mga mata. Ano sa answer? Ari po tas number 2. Si Susan, blank kon matulog. Ano si answer, mga bata, sa number 2? So, balik ka sa number 1. Ang answer, ana, labihan niyang sukua, blank ang iyang mga mata. Si answer, bulas sa kalayo. Diba ang bulas sa kalayo? Pula, mga bata. So, munay pananglitan or isa itong tubag nga angay sa iyang pahayag. Sunod, si Susan, blank kon matulog. Si answer, mantika. Diba, mga? So, dugay po kawon, mga bata. Maunay, buot, pasabot. Tugay siya, initon pa na siya ibutang sa kalayo or sa kalha nga init. Number 3. Dalira siyang manapat. Number 4. Si nanay kusog mga saba. Number 5. Pagkamatay sa iniro, blank iyang dagway. Okay. Atong pangitaan sa insaktong tubag na metaphor. Number 3. Dalira siyang manapat. Ang si answer? Pugat o gamot. So, muna insaktong tubag, mga bata. Number 4. Usa ka kilometro. So, sige pangasaba si nanay. Balik-balik arang taasa. Number 5. Nagkisdom. No? Mukot kay siya, mga bata. Mukot kay siya. No? Nagkisdom. So, muna insaktong tubag na metaphor. Mga bata, daghang salamat sa iyong pagpaminaw mahitungod sa atong gitunaan karon nga metaphor. Ayaw kalimot i-subscribe si teacher, like, comment, share, and i-click ang bell icon na all para update mo sa akong video, mga bata, para makakita ka mo unsay umaabot nga video ni teacher. Bye-bye! Daghang salamat!